may buntag sa tanan. Sa dili pa ta magsugod mga higala, mga kapamalandong ato sang sugdan ang atong programa pinagi sa usa ka pagampo. Magampo kita. Amahan nga labing balaan Ginoo ning taknaa sa dapit sa kabuntagon. Dako kayo mo papasalamat namo nimo o Dios ilabi na Ginoo sa imong pagkamaayo sa matag usa ka namo Lord. Salamat kayo nga imo kaming gipukaw ning matahong matakna sa kabuntagon. Diin aniya kami Lord, magpasalamat kanimo sa tanang butang sa maayong panglawas sa maayong panahon ug ilabi na gyud Ginoo sa kagayunan sa diin aniya ra sab kami nining kabuntagon. Amo na sang saysay ang mga programa may tungod sa maayong panglawas ug ingon man may tungod sa kamatuoran. Ginoong Dios unsa gani mahuman namo ning adlaw ning gutluag taknaa imuhang tanang dungog pagdayeg pasalamat. Daghang salamat Ginoo ning kabuntagon. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw sa kanunay nagauban ka namo. Kay kining tanan among gipasalamatan og gilawmang madawat tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong buntag mga higala. Aniya karon kita magasugod sa atong programa pamalandong sa kabuntagon. Sa ngalan sa Seventh-day Adventist dire sa Kambayog, akong gina-greet ang mga kaigsuonan membro sa NCCDAC og mausab sa CCLTS. Maayong buntag sa inyong tanan. At ako pong gina-greet ang mga atong mga kadagkuan, mga leaders, mga elders ug ang tanan nga sakop niini nga district. Og ako po gina-greet na maayong buntag ang atong mahal nga Pastor Clyde Putot na kanunay nagasuporta. So diri ra kutob ako ihatag sa akong kauban ang dugang kasayuran. Okay, may buntag sa tanan no. Higala ning taknaa among giampo nga ikaw anaa sa maayong kahimtang. Sa grasya sa Ginoo atong iuli ang pagdaog ug pagpasalamat kaniya tungod kay padayon natong nadawat ang mga giya ug panalangin gikan sa atong Dios sa atong pagtuon matag adlaw. Mao nga kita napalig-on sa atong Dios sa atong pagtuon matag adlaw. Mao nga kita usab nilig-on ang atong pagpanalagad kutob sa mahimo higala no. Ayaw gyud pagbuhi sa pagtuon sa iyang mga pulong o pagsunod nini nga programa ang pamalandong sa Kabuntagon Cebu. Kini inyong ubos nga alagad Evangelist Jory Rupita, Brother Jory Nunez, Wailain ko dili si Brad John Binondo. o kauban sa usab namo si Evangelist GC Atuel nga mao'y nag-operate sa kamera. So maayong buntag Kambayog, maayong buntag sa tibuok kalibutan. Salamat sa Ginoo nga nakadangat kita niining ika-18 nga adlaw sa bulan sa Enero 2024 adlaw karon nga Huwebes takna sa atong pamalandong may tungod sa maayong panlawas. Ang atong lawas mahigala mao ang templo sa Dios o katungdanan kini sa tawo nga atimanon ug katunon ang mga pamaagi sa pagpanambal niini uban sa pagampo nga may pagtuo sa atong magbubuhat atong mabatnan ang kahimsog o gining mga gutluwa mga igsoon no ang atong suhito sa atong pagtuon sa maayong panglawas ining kabuntagon mahitungod sa alcohol o gitawag og public enemy number 1. So sa dugang kasayuran ini mga higala ako kining ihatag ni Evangelist John Binondo. Mayong buntag mga kahigalaan. Nining kabuntagon mura og makaingon ta nga kalipay sa usa ka tawo nga buntag sayo human siya makamata makahimo sa pagpamalandong mahitungod sa mga butang nga makahatag og kaayuhan. Mao nining kabuntagon magahisgot usab kita mahitungod niining usa ka butang nga atong pagtan-aw murag maayo labi na og masulod na sa baso mainom ta apan wa ta masayod unsa unya mga resulta niini. Mao nga nini kabuntagon panahon nga atong pagahisgutan ang usa ka butang nga kadaghanan kanato wa siguro masayod pero kadaghanan nagagamit mahitungod kini sa alcohol.
atong ibalik usa ka Diyos sa ila. So, daghang salamat, Evangelist John Binondo sa dugang na impormasyon. So, karon mga higala, mga igsoon, atong pagatun-an ang sama sa gingon sa atong kauban, ang tungod sa paggamit sa alkohol. Unsa maning alkohol? Ang alkohol, usa sa pinaka-tanyag nga ilimnon diri sa tibok kalibutan na halos tanan mga tao, labi na ang mga lalaki, naanad na sa pag-inom o ilimnon na makahubog. So atong tun-an karon unsa ang mga makuha nato nga problema o sakit kung kita padayon nga pag-inom o gitawag nga alkohol o ilimnon na makahubog. Ang alkohol, mga higala, madaniho na siya. Tungod kay kung atong tan-awon ang mga advertise sa TV, kung imong tan-awon ang mga artista diha, imong makita na naana siya sa mga importante nga mga event, parean ng birthday, parean ng kasal. Kanunay gyud na nato makitaan na mga ilimnon. So muna atog yung makitaan sa mga komersyal na kanang mga tao na nag-inom, nalipay gyud sila na mag-inom kay mura og makahatag og kanang kusog. Munay atong tun-an karon unsa ang atong makuha pinaagis pag-inom og makahubog nga ilimnon. So ang mga hunahuna sa kadaghanan ng mga tao na kung sila mo inom og mga ilimnon, alcohol, makahatag kini og relaxation or gitawag nga para malaski ka. Kanang nakay problema, ang tao makahuna-huna siya na kinahanglan niya mo inom kay para nagahuna-huna man siya na ang alcohol makahatag sa iya og sulbad sa iyang problema. Karon ako ihatag ang higayon sa akong mga kauban dre, sa akong mga katapad, ang ilang komento mahitungod ani nga ilimnon. Ako unang ihatag kang Evangelist Jory Propeta. Okay, salamat Evangelist Nunez, no? Nahibalo pa mo mga higala nga ang alkohol gikonsidera ni siya nga labing peligrong droga sa kalibutan. Nganuman, sumala pa din mga higala no nga usa sa mga makamatay no or sinungdan sa kamatayon dito sa mga nasod sa Europa nga ang mga lalaki no nag-edad og 30 og paubos ang ilang kamatayon kuan siya no kanang alcohol related og bisan pa man dito usab sa nasod dito sa Estados Unidos ang giingon dito nga ang ikatulo nga labing kanabitang kuya kanabitang actual cause of death may tungod sa alcohol. Subot pasabot ni gala no nga base kini sa pagtuon nga dili gid ay maayo ang pag-inom og ilimnong makahubog. Ilabi na mga higala kung magmaniho ka og sakyanan. So matod pa din no nga ang alcohol usab mo patay og sobra 5 kapilo nga mga tao. Subot pasabot mga higala no 5% sa population mao kini ang ingon nga pwede no nga mahitabo sa tao no mamatay siya kung minom sa alcohol. Ang alcohol sabi mga higala hinungdan sa dugang nga mga balatian sama sa ingon sa kong kauban nga kini nagdulot og mga labi pagyong problema nganuman ikaw na problema mahigala sa diha nga mo inom ka og kanang beer paminaw nimo nga depressant ni siya og ingon man kanang iyong ka nga pawalas problema inigmata sa ikabuntag mahimo ma-hangover ka unya labat imong di ka katrabaho so madubli masubraan pa ang problema. Unya ang alcohol usab mahigala no kini usab nagausik og daghang kwarta. So mao ni kung giingon nga sa mga manginumay karon kung wala na mo buti nga mukuan mo kay inyuha man ang kwarta pero hunahunao lang gud ninyo nga gawas ka maghatag kinig balatian nagausik-usik pud ang atong kwarta kay nganuman unas tanan mahigala no nagadaot kini sa atong lawas ug wala usab ni mahatag og bitamina sa atong lawas. Usab-usab mga higala no ang alcohol usab nakabungkag og daghang mga pamilya no. Sumala pa sa ang mga police report no labi na gyud sa Republic Act 9262 mga mga hinungdan
nganong dunay pag-away sa pamilya, usa niini ang gitawag og alcohol related sa diha nga mahubog ang tao, mawala gud ang iyang panumuot, no? Kung ato kining kumpara sa tanan nga mga droga nga hiniusa, kini gyud ang gitawag nga kadaghanan gyud niini mao ang kuan sa resulta sa alcohol. So wala pa mo masayod mga higala nga katunga sa tanang makamatay nga aksidente sa sakyanan, no? Matud pa nila nangutana kog usa ka kuan nga unsay hinungdan nganong madisgrasya ang sakyanan or naminiho. Ang una da ko na may higala, no? Number 1 gyud ang makainom ka, no? Secondary na ang gitawag og kanang duka og ingon man kana bitawng kuan ka kanang bitawng nakalitan ka or nakaidlip ka, mga secondary na, pero ang pinakauna gyud nawad-an sa break ang katulo, ang pinakauna gyud mahigala, no, mao gyud ang mga kuan gyud mga kana bitawng nakainom ba usa ka tawo mo bitaw, no, inigabot sa pulis, ang buhaton niya simuton gyud iyang babaw kung tanong nakainom ba ka o wala. So mo ni mahigala, no, katunga sa tanang makamatay nga aksidente sa sakyanan nalambigit sa makahubog nga ilimnon, no, bisan pa man sa mga aksidente sa balay og trabaho. So atong hunahon higala, no, nga dili lang dahil sa mga aksidente sa kadalanan, bisan pa man day aksidente sa balay ug ingon man sa trabaho, ang hinungdan ani mao ang pag-inom og mga ilimnon nga makahubog, no? Giingon nga ang alcohol diri sa dugo, no, mo kuan siya, musagol siya, doon na kini 0.02% nga ang alcohol nga musagol sa dugo niya. Kung ang alcohol mo subay na sa dugo mahigala, no, mawad-an og maayo nga paghukom, unya maaksidente ta, wala pa mahibalo mahigala, no, nga kana bitawng ang taong panahubog, no, sa diha nga maaksidente siya, ang una ding mahubog na to ang atong red blood cells, diba brother Atuel o brother John o brother Jory, ang red blood cells mo bitaw, no, nga sa diha nga mahubog ang red blood cells, dili na siya mo kuan bitaw nga moagi na sa bone marrow bitaw nga ang usa ka tawo kung mahubog inig-abot dito sa ospital, dili siya injikan og anesthesia ngano man, tungod kay kuan man siya, dili na mutalab ang anesthesia niya kay ngano man, tungod kay ang iyang red blood cells nahubog man pod. So nga na igala, no, so subo lang plandungon kung ang usa ka tawo nga hubog inig-abot sa ospital, kung tahion siya mag-agwanta gini sa dugang kasakit kay ngano man, tungod kay dili na mutalab ang anesthesia diya kaniya. So sa dugang pang mga kasyuran mga higala, ako kining ipasa ngadto sa akong kauban diri. Okay, daghang salamat Brother Jury Tropeta sa impormasyon na gimong gihatag may tungod sa ilimnong makahubog. So ang mahubog day ani ang atong dugo, tapos maapektuhan lang ang atong utok, atong lawas, no? Mabag-o ang atong panghuna-huna, no? Ang general maayo pagporma, di ba? Maayo pa manulti. Pero once na 20 minutes lang na pag-inom, wala na. Pati ang iyang hinapay, wala na. Pati ang iyang tingog, nalubad na. Oh, labi na ang iyang panlihok, dili na gyud formal na panglihok. So akong ihatag ang dugang kasayuran sa atong tapadre kang Evangelist John Binondo. Mga kaigalaan, ang atong pagtuon ining buntaga, usa ni siya ka importante nga angay natong mahibaw-an, mga informasyon nga among gipaabot kaninyo, ilabi na ni ining usa ka butang nga daghan kaayod nga mga tao nagagamit ni ini. Sumala sa gipahibalo nga kadaghanan nga mga panghitabo sa kadalanan ang dunay relasyon kini diha sa ilimnon. Tungod kay ang gamaniho na influensya man unya mo resulta og di maayo. Gani sumala sa mga pagdiskubre, taas kayo ang mga kriminalidad nga adunay related sa ilimnon. Sa mga pagsusi sa mga dalubhasa, duha ngadto sa tulo ka mga tao nga nalambigit sa pagpatay na ilalom gyud na siya sa influensya sa alkohol. Kagahapon, ato pong gitunan ang
ang droga. Mao gihapon mga butang dili gyud maayo kung mailalom ta. Pareho ra po dining alcohol. Alcohol or wine or vino. Mao ni siya ay tawag nato ani. Wine or alcohol. Usa ka angay natong mahibaw-an nga doon na gani mga paghitabo sumala sa atong nabati ganiha, magbutang na kanang panalitan ay kanang suko, scene on the crime operative. Mao man ay meaning, no? Suko. Ila day nang butangan og yelo nga parang cord, no? Pabutangan din, palibutan, kordonan ka, niya, buta, nag-do not enter, kaya nga naman, na dito yung nahitabo. Ang nahitabo, sa pagdiskubre, ang numero 1 nga resulta di ay tungod kay niining ilimnon. Mao nga daghan kay mga epekto sa alkohol sa lawas. Ang pangutana, unsaon man nga makaapekto sa lawas ang ilimnon o kining bino or kining alkohol. No, ngano makaapekto man? Sa mga pagdiskubre mga kahigalaan, ang alkohol usaday na siya ka hilo. Kung makisgot ka tag hilo, makadaot yun na siya. Mataw man og mananap. Mao nga ang alkohol usa di siya kahilo, dili ni siya kinahanglan nga tunawon pa sa tiyan. Kaya nga naman, liquid biya gini siya. Di na ni siya kinahanglan tunawon sa tiyan. Aron mutuhok ni siya dito sa atong lawas. Kung dili, musulod ni siya direkta sa ato agyanan sa atong dugo nga makaapekto sa matag selula sa atong lawas. Ganiya, kanabati ninyo nga kung mo inom dahil kahigalaan, ang pangutana, kinsa man kuno ang unang mahubog. Matod pa, ang unang mahubog, mao ang atong dugo. Kaya dito man ni siya musagol. No? Musagol ni siya dito na maapektuhan. Dili lang pagkahubog na sa dugo, natural. Ikaw nga tao, niya hantod sa ibang utok, muapekto di tanan sa selula sa atong lawas. Mao nga kini nga mga impormasyon higala, kung ato lagi ni siyang masabdan, mga pamaagi nga makalikay ta, niining butanga og mahimo nga magmaayo ang atong lawas. Ang atong panimalay, apektado. Kung ang bana nahubog, apektado ang pamilya, apektado ang mga relasyon, apektado pod ang bulsa. Mao nga maayo ning atong pamalandungon kini mga butang mahitungod sa alkohol. Salamat kayo, Evangelist John Binondo, na ang una daing mahubog ang dugo. Tapos ang dugo, maapektuhan ang sirkulasyon. Muhinay ang sirkulasyon sa subaw na ang tao kumulihok, hinay pod. Tapos kini di ay alcohol, pag abot sa lawas, hilo na siya. Pero kini nga hilo, di ni siya makamatay. Kay gamay ra man na hilo. Gamay ra, ibig sabihin, kung gamay dahil na hilo ibutang sa atong lawas, maapektuhan ta, pero di siya na mamatay. Pero hinay-hinay ang pagkapatay. Kay madaghan may maapektuhan. No? Kita ka na ang kining ilimno na makahubog, 20 minutes lang maapektuhan na ka. 20 minutes lang ang imong gihuna-huna, imo nang mabuhat. Kay ang ilimnon makakuan man siya, ang imong pagpugong, daghan ang mga panghitabo na na experience na nakabuhat og dili maayo. Ang ipang pantaming mabadayon, nakainom ang good ko. Nakabuhat ko ani, nakainom ko. So, ang iyang mga hunahuna, ang taong dili hubog, napa siya hunahuna. Nasa hunahuna pa lang niya. Pero pag tao nahubog na,
ang katong iyang pangunahuna ang pagpugong mawala gyud. Mauna siya ang iyang judgment, no? Mauna ang mga butang na dili isulti, masulti na. Ang ilimnon di ay sumala sa atong giingon sa atong kauban na daghan gay maapektuhan sa part sa atong lawas. Una ang utok, tapos ang mga parts. Ang pinakamadaot gyud ani mga higala kining atong atay. No? Kaya ang atay man ang musawo saod sa mga i-process man na niya. Mao ang tao magkabaton gyud og gitawag nga peptic ulcers. Kay ang atay mo man na ang mukuan sa atong mga imnon, atong kanon, diha gyud. O kining atay, madaot ang selula sa atay. Madaot siya sa pag-inom o gitawag nga alcohol. So, daghan ang maapektuhan ani. Ang mga ang atong stomach, no? Kay ang circulation sa tibok lawas, kay ang atong lawas 70% man na tubig, tapos mahaluan og glason, ang mga part sa lawas nato maapektuhan, labi na kining gitawag na atong stomach, no? Atong atay, tanang mga parte ang atong utok madaot gyud sa ani nga ilimnon. Okay. So dili kaayo maayo ang paglihok sa atay sa panahon na muinom ang tao. Dili mahimong normal ang paglihok sa atay. Ang atay naningkamot sa pagpanalipod kanato pinaagi sa pagbungkag sa labing makadaot nga mga butang nga gidala ngadto sa lawas. So ang panalipod gyud dayon ana ang atay gyud. Apan sa proseso, ang alcohol makadaot sa selula sa atay. Unya, kung atong makainom taw bisan unsa, ang mupanalipod ang atay dayon karon kay ang alcohol o makahubog nga ilimnon daoton man niya ang selula sa atay. So kung atay ang mupanalipod, kung maguba ang atay, wala na. Bisan pang usa ka tawo nga makainom sa mga kasarangan nga madaghanon sa regular na basihan, ang bisan usa ka ilimnon mas dako ang kadaot sa ulahi. Pag-abot ana, daghan gyud ang mga record sa ospital, kadalasan diha kanang yung pag-inom-inom kanang madisgrasya, no, naagani sa balay ka lang. Sa krimen, sa pamilya, sa balay. Naagani na hitabo na sa balay lang siya, naginom-inom na to, init mang ning ilimnon. So naka-decide siya moadtog CR maligo. Pag abot niya dito CR, nadalin asman. Kay tiles lagi, naigo ang iyang ulo. So nahibulong ang mga tao na dugay man na naligo raman to. Pagtanaw nila, wala, patay na. Kay nga naman, naapektuhan man ang iyang paglihok, ang iyang paglakaw, tapos basa ang CR pag niya, tuang. Sa mauna, mga kaigsuunan. Ang tawag ani kapag madawat ang atong atay, pinagi sa pag-inom, kay kung muinom ka, di namang gyud ka muinom lang. Muinom ka, nagitawag ang mga pulutan. So, daghan ang maapektuhan ana, na musulod sa atong lawas, ang atong lawas makabaton og gitawag nga sakit na cirrhosis of the liver. Cirrhosis. Cancer sa atay. Kining atay naa ni siya gitawag 200 function, no? Daghan kay ni trabaho sa lawas ang kining atay. Diha ginaproseso ang mga dead cell, diha gihimo na siyang bile o apdo. Diha ang pag-process. Iya man ang ang mga soldiers sa aton lawas, ang tanan nilang gipang pilde, diha gyud na mo kuan sa atay. Okay. Sa diha nga ang normal nga mga selula sa atay madaot, kini mapulihan sa mga
tambok nga mga selula ug ang atay mahimong dalag ang color yellow og labaw pang dili maayo ang pagtrabaho niini. So mauna siya, madaot gyud ang atong lawas. So aduna kabay problema sa pag-inom. Oo. Moingon man ang uban na okay ra man ang moinom, basta dili lang ka magbuhat og dili maayo. Parang kanang ang pag-inom ibutang na sa tiyan, dili sa utok. So naa may mga hingana nga mga mga higala. Naa may mga anak na mga pangatarungan na ang ilimnon na makahubog ang alcohol ibutang sa tiyan, dili ibutang sa utok. Bisan ibutang pa nato sa tiyan. Kay ang epekto sa makahubog nga ilimnon isog, dali ra gyud madaot ang tao. Ang pangutana dire, aduna kabay problema sa pag-inom? Ako ihatag ang dugang eksplanasyon diri sa atong kauban, si Evangelist Jory Ropeta. Salamat Evangelist Nunez kanang ato lang timan-an mahigala no nga sa diha nga minom tag ilimnon nga makahubog ang pinaka madaot kinatono una ang atong tiyan kay nganuman kani magud atong stomach mahigala duna say gitawag og lining nya. The more nga moinom kag alcohol, the more usab kini siya mo produce og gitawag og enzymes and acids. So mo no unya ato sa timan-an mahigala nga ang atong lawas gidisenyo siya no, ang tiyan gidisenyo aron no kanang iyang bitang ikuan niya nga enzymes para ra gyud sa pagkaon kanang acid bitaw para gyud sa pagkaon ug ingon man sa tubig. Ang kani bitong cirrhosis of the liver or liver cirrhosis kani siya no kanang matud pa sa pagtuon nga kuyaw da kuno kung masakit ka sa atay nganuman tungod kay atay mahigala no dili sa pwede tahion, di pwede no. Okay ra siguro kung kanang bitaw sa permiro pa kay kung ari sa tumoy kay pwede ra pikasan gamay pero sa diha nga ari gyud sa dapit sa tunga matud pa sa pagtuon ang atay dili siya makuan siya gitawag og kanang bitaw kanang imong ma-repair mo or matahi nimo. So daghang mga nasakit og liver mga higala no, liver cirrhosis, ang ending ana gyud kamatayon, mamatay gyud ang usa ka tawo kay nganuman matus pa sa pagtuon nga usa sa dili nga makuan nga matahi nga organ sa lawas mao ang atong atay. So mo ni siya makadaot kay diay. So mo ni gingon mahigala no nga og ang agyanan sa abdo mahimong mababagan. So sa diha nga moinom ta og ilimnon makahubog. So ang abdo na mo secret siya og kanang unsay secret na lang isabayal bro kanang para pantunaw sa pagkaon no. Pero tungod kay ni inom man ka sa kuan ilimnon makahubog mababagan niya no. Sama sa ingon nga kung mag-inom ta doon tay problema sa panglawas sa trabaho ug ingon man sa relasyon sa tong pamilya makita mo may galano nga usa-usab sa cause of broken relationship nahimong single mom single dad kamatayon dia sa pamilya ang usa sa mainundan mao ang pag-inom no. Sa akong kuan sa year 2019 tulo ka mga igsuon sa ni Papa namatay gumikan sa kuan sa nalata ang atay tungod sa pag-inom. So nga na migalano nga ang atay angay ginatong ampingan nato nganuman kay kung ang atay usa siya ka dakong laboratory sa tulawas. Unya gawas una migala ang kaning sab nga alcohol makapikto kini sa atong utok. Sumala pa sa pagkuno nga mas labaw pa ni siya nga makadaot kaysa gitawag og shabu no base sa pagtuon gingon ri epekto sa alcohol sa tong ahuna-huna og lawas mukuang isa muka grabe nganuman tungod kay ang alcohol mga higala no kuan siya makadaot sa atong nervous system no mawita na nga sa diha nga nainom kag alcohol mahimo kang iritado depressed ka permente unya maglisod us kag pagunahuna nya kapoy mong lawas unya murag wala na kay pangandoy sa imong kinabuhi. So sama sa ingon nga hilo makaadik og ingon man sa mga higalano nga sa diha nga mo sige ka gamit ani dali kang masuko unya managmal pugas panimalay. So ako makita no nga sa una kay si akong amahan usab ka pala inom
dali masukos papa managmal nya kalipong makainom ka no kanang luiki mga sawa sa uban kayo naman immoral ang ilang kuan niya kanang ilang relationship diya sa iyang kuan sa ilang pamilya. So makita to may galano nga do na bitay kaso sa bawsi o sa kuan bita kanang children abuse. Imo makita nimo abandonment tungod na sa pagkapalhubog sa usa ka tawo. So nga na may gala. Karon ang alcohol makagubang sa utok na to no. Sa matag inom ang pipila ka mga selula sa utok permanente nga madaot. Subot pasabot mahigala no nga dili day ingon nga kuan kanang temporary right kun dili once nga moinom tag alcohol madaot ang selula sa tong mga utok. Unya human na nino kay mo madaot pa tong utok mo kunhod madaot man no mo, ang mga cell sa tong utok unya mukuyo sa atong utok mahigala no nya dili na ta kahunaw-na og tarong ana. So matod pa sa mga eksperto nag-ingon sila nga ang mga eksperto nag-ingon nga human sa duha ka mga ilimnon daghang mga mental nga kalihukan lakip na paghukom og memorya ang madaot. Subot pasabot mahigala no nga dako gid ning kadaot ang alcohol sa atong lawas no. Ya sa dugang magkasayuran mahigala ako kining ihatag sa akong kauban diri sa akong tapad. Okay, salamat Evangelist Jory Robeta sa pag-discuss ani. So mauna siya daghan ang mapiktuhan. Pag napiktuhan atong lawas, mapiktuhan pod ang atong trabaho. Di ta makakonsentrate sa trabaho. Na gani mga tao na pag makainom, grabe gyud moinom, murag wala nay ugma. Ang alak sa tinuod lang mga higala, makaayo man na siya sa kuan, sa lawas. Kung amo imong basahon, daghan naman ang alak kaniadto, dili man parehas alak karon, no? Dili gyud kay ang alak nga gisgutan sa Biblia duha ka klase. Oo, moingon sila, moingon mo na bawal ang alak. Ginong Hesus gani dito sa kasal sa Kana, nagpainom, nagbuhat maganing alak. So mauna ang kinahanglan natong masayran mga higala. O kadtong ingon sa Biblia, si Apostol Pablo mismo na inom og gamayng bino para tambas kuto-kuto. So ato na siyang tun-an kung unsa na siya na klase na alak. Kay daghan may klase na alak. Ang alak nga gisgutan nato dire, ang alcohol na gisgutan nato dire, kanang alcohol na dili maayo sa lawas. Kay naay mga nasod sa kalibutan mga higala na kada human nilag kaon moinom sila og alak kay makatabang ni siya sa digestion. Kay ang ilang lugar walay mga nihit ang mga utanon, nihit ang mga prutas. So ang ilag yung gikaon dito mga karne. So pagka humagkaon gamay ra kaayo ang ilang imnon. Na sila'y pagpugong kay makatabang to siya sa pag-circulation sa dugo, tapos makatabang po siya sa pagtunaw sa gitawag nga atong gikaon. Pagkahuman, makahatag po siya inis lawas kay na may mga lugar sa laing nasod na perting katugnaw. Oo, pero naabuso man ang pagkuan nga karon ang mga dato naghimo man og mga dagko kaayong mga pagawaan ng mga alak at ang ingredients ato grabe kay namang gyud mga tao na gusto dakkuan yung amats gyud, no? So mauna siya problema sa pag-inom. So akong ihatag sa atong kauban si Evangelist John Binondo ang dugang pa na mga kasayuran bahin ni ini. Kining alcohol, kahigalaan, or bino o alak, wine, eksperensyado ko ani. Kanang inyong mga naagian diha, ako po nang naagian. Kay sa nagabiyahe ko di Pulog, Sambuanga, inigabot na mo sa Sambuanga, Higala, wa may laing himuon kining alcohol. Tulo among sagulo na siya. Naingalan sa ilim nun nga sagulan na mong orange, sagulan na mong beer.
gitawag na siya namo og Spanish highball. Highball gyud basta may naikan. Napo ko experience kay galaan nga ako gid mismo ka suod sa kinabuhi, ako ugangan og ang akong bayaw, ang ilag yung namatyan kining problema sa atay. Kay nga naman, sayo pa kay sa buntag, labi na og daghan og income, gikan ka sa dagat, pag uli, niya natural na ay mga kilawon, ay sugbaon, niya daghang amigo, makadaghag amigo ning alkohol, kining binom, makadaghag amigo ni. Kay di man pud maayo mag-inom ka nga ikaw ra usa. Muadaghan ka kay galaan. Jadi ka say makabulag sa pag-inom. Apan kung atong tagdon higala ang pangutana, aduna ka ba'y problema sa pag-inom? Why problema sa pag-inom para nako? Ang problema wa kay ipalit og ilimnon. Kay mangita matagpagi unsaon. Pero sa pagkatinuod higalaan, ang resulta ni ini unya mahimong problema. Kay ngano? Tungod kay sa kadugay na to gamit og alkohol, no sa kadugay na sige na tag-inom, mahimo man nga ma-abnormal ang selula sa atong atay. Ma-deform na siya. Unya ang hinungdan nga ang tao magkasakit sa gitawag cirrhosis of the liver. Di ba? Muna na siya. Daghan kayong nangamatay nga mga tao, mao na hinungdan, klase sa sakit. Kanadya siya, kung naana ka anang sakita, cirrhosis of the liver, mahitabuan na nga mudako man, magkadagko ang mga selula, niya mahitabo nga mukugan na siya. Pagkugan niya na, mo resulta na nga mugahi. Paggahi niya na, dili na regular ang iyahang trabaho. Mura na siya maglubag-lubag. O kinahanglan nga, kini nga mga informasyon, ilabi na gyud kanato. Iapil na to ni kanato kay sa una mo inom magugo. No? Aron ta masayod, sa mga dili maayo, nining klase nga ilimnon. Kay sa atong inyong nabati, nabi mga klase sa alcohol na ay gitawag fermented wine, na apoy unfermented wine. Kanang wapay sagol. Wala sagol. Kanang tuba, pananglit. Kanang tuba, kay galan, ako mainom akong tuba. Labi nagputi nga tuba, kanang bag-o yung gibutang dito sa saluran. Ay, perting lami, anak, buntag sa'yo, makainom ka na. Apan, kung imo na ng sagulan, i-ferment na ni mo siya, no? Doon na sagulan ni mo tungog, sagulan ni mo barok, o napa na ipagsagol uban, dili na siya natural. No? Mo na gitawag fermented wine. Ang resulta na, kay gi-ferment naman, gisagulan naman, aron siya, ang tuyo gud aron, ang tawag ganahan, magyuglami. Ang resulta di ay sa lami, mo na siya, kadaot. Tanan yun, basta dili na to ayuhon sa pagsabot, mabitaw ingon ang mga pagtuon, sa dili maayo, hingpit yun nga pagbiya, total abstinence sa dili maayo. Pero kung kini siya maayo, ang angay pod buhaton, moderate ra punta. Di pod pagpalabi kay maayo, pahinaykan di ay. Sumana nga doon na kita'y kinahanglan pagtuon, aron yun, ato ni siya masabtan, kung unsay maayo o kung unsa unya'y dautan. Resulta pag-abot sa katapusan. Usan ni siya ka mga informasyon ni Gala, nga angay yun na to mahibawan. Unya kami diri, muhimo migtabang sa inyo. Aron makahimo og dakong kausaban ang atong mga kinabuhi sa mga butang nga dili maayo, doon ay mga solusyon ana. Doon ay solusyon. Atong ihatag balik sa atong kauban. Okay, daghang salamat Evangelist John Binondo sa mga dugang pangaksayuran. So,
dili gyud maayo ang gitawag nga isog nga ilimnon, no, sa atong lawas. Madaot gyud ang atong utok, no? Karon mga higala, kung mo biyahe mo, kung mo biyahe mo ba, halimbawa, pananglitan, musakay mo eroplano, karon, musugot ba mo nga ang piloto sa eroplano, sa dili pa mulupad ang eroplano, ay mag-inom-inom, maghubog-hubog ba ang piloto sa eroplano? Kung kamo ang pasahero sa eroplano, musugot mo na ang driver sa piloto, ang piloto sa eroplano, maghubog-hubog unay sa dili pa mo lupad ang eroplano? Kung ako inyong pangutanon mga higala, di gyud ko musugot. Bisan pa. Sugot. Oh. Gusto kang mamatay. Sugot. Oh. Nganoman. Ay kung ingna mo ingon mo na oo. Pero ako mo ingon ko dili gyud ko musakay, no? Kay nganoman, kay ang tao naa gani mga balita na mga disgrasya, no? Unsa man ang hinungdan? Ang dili mo padagang kusog, hinay-hinay pag makainom, mo padagan na siya kusog. Di na siya magunahuna kung madisgrasya ba siya. So karon mga igsoon, kung kita makainom sa maisog nga ilimnon, ang ato dieng pagtimbang-timbang sa sakto ba o sayop, maglisod na ta pag desisyon kung kaniba sayop ba ni or dili, tama ba ni o sayop. Kaya ang alcohol, so grabe, mas sobra pang makahilo kaysa atay og utok, makakuan siya. Dili makapagpugong sa udyok sa ha? Uyok. Sa sa bukog. Mauna siya. Kay ang mga selyula sa lawas, sa utok, sa atay o sa ubang pa, dili na mahimong normal. Dili na mahimong normal. Ang circulation, dili na. Mauna. Tapos, ang pag-inom ra ba, binuntagay. No? Binuntagay. Ang taong hubog, di na katuod sa ilang balay. No? Muingon, unsa naman ning nanagan naman ning mga balay. Di naman ta kagukod. Ano man? Di na tarong maglakaw. So mauna siya mga higala, no? Ang epekto sa pag-inom. Og ang tao na muinom, pagkahumanyag inom, unsa man mahitabo sa iya? Laski ba siya? Kusgan ba siya? Hing-inom karon adlaw. Pagkaugma, pagkabuntag, unsa may mahitabo sa lawas sa tao? Ha? Maluya. Kanang gitawag na hangover, sakit, labad ang ulo. Oh, grabe. Kanang sa una nakasuway gyud ko ana. Bugat kayo sa lawas, di makasulos trabaho kay sa lain kayong lawas. Luya ang lawas sa labad sa ulo. Oh, tapos ay inuman nato nig kape. Dublehon ang kape. Tapos magkuan dayon og mga noodles kay inom og init na sabaw. Di man madalag yun. Kay nga naman, wala may pagpugong. No? Tapos, daghan sakit ang daot sa atong lawas. Tapos, kung mas daghan ang alkohol nga gigamit, resulta sa kakulangan sa vitamina o minerals. Okay, madaot man. Samaw na siya. Ang taong palainom, masabtan man ni mo na. No, masabtan ni mo na. At may na po yung mga tao na kasigi og inom, bisan dili makainom, murag gyapon nakainom. No? Kay maapik ang panit nanimaho na, ang baba tanan nanimaho na. Wala na ipakialam ang tao. Ang pag-inom og usa ka serbesa matag adlaw mudangat ngadto sa 15 ka libras nga timbang. Oh, ang pounds kanang libras, pounds man na. Madugangan day 15 ka pounds ang timbang niya. O 7 kilograms. Mauna siya.
Kada tuig, kada inom nato mga Sabihan na. oo. Beer man o unsa pa na mga kuan kay ngano man mukaon man og kusog og pulutan usahay gani. Dili na himong pulutan kay kaon na. Dugang pa kadtong nag-inom og alkohol kasagaran mukaon og daghang pagkaon. Oo, naa gani mo inom na wa pa gani kaon. Oh, inom na. So daghan katong among gibisita nadto, mao na. Walay kaon. Wala maghunahuna og kaon, ang hunahuna niya inom na. Wa pa gani kaulis balay. Mao na. Ug ang uban pod, ang birahan, ang pulutan. So mao na ang resulta. Ang lawas mo tambok, mo dako ang tiyan tanan. Ma-deform ang lawas mga higala. So ako ihatag ang mga dugang panakasayuran sa atong katapadre, Evangelist Jory Propeta. Salamat Evangelist Nunez. Usab sa na maiksuna no ang pag-inom usab maka-cause kini sa cancer. So matod pa sa pagtuon giingon diri nga tulo lamang ka ilimnon kada semana, no? Tulo lamang ka ilimnon nagdugang ang risgo sa cancer sa suso sa mga babae ni. So ang mga babae di ay dili maayo nga muinom sila og ilimnon nga makabuo kay ngano man matud pa sa pagtuon nga bisan tulo lamang ka ilimnon kada semana kini magadugang og risgo sa cancer sa suso. So base pa sa pagtuon usa sa mga cancer sa suso katog yung kusog mo inom, no? Musobraan bisag tulo lamang ka ilimnon kada semana kini siya peligro alang sa babae. Unya gawasan na mahigala no nga ang sa mga babae usab ang alkohol kanang siyang makapeligro usab kinisa kanisa kana sa ilang pagmabdos, no? Imo mangita kung ang usa ka inahan kanang palahubog ni siya kusog minom inig panganak niya imo makita nga ang iyang bata no kulang og pangisip mura bitag pasabot kanang mura siya kanang abnormal ang bata tungod kay resulta kini no sa inahan nga kusog siya mo inom. Unya karon kumusta ang mga benepisyo sa kahimsog, no? Matod pa diri nga kaning kuan mahigala no kumusta man ang mga benepisyo sa kahimsog. So kani nga tubag kaning mahigala ako ginihatag sa usa nako kakauban diri si Kapamalandong Brother John. Okay. Atong makita kay galaan og inyong nabati ang dili gyud maayo mga negatibo nga resulta sa pag-inom sa alkohol, sa bino, sa alak nga mga fermented. Apan dunay pangutana ganiha, do na bay benepisyo putang makuha? O do na bay benepisyo? Kanabi ang alkohol kay galaan gikan man na sa mga tanom, gikan sa mga maayo mo discovery nya ilan ang gipagsagol hantod mapurba siya sa kailimnon o sa alkohol. Pero ang atong pangutana diha, kumusta man kung magamit ta og alkohol o doon na may bino kay galaan nga gikan sa ubas kanang bitang grapes, no? Kay tinuod ba gyud na siya kanang bino nagakalain-dain nga klase sa mga tanom o mga chemical sa tanom o niya nakitaan gyud nga makita po na siya nato diha sa mga tanom o mga prutas ilabi na gyud kining juice ginahimo nilang grape juice, no? Mao na siya kana bitong gigamit sa kasal sakada o katong giingon ganiha ang gigamit sa ilang ilimnon kaniadto mga duga to siya sa paras o ubas ba o pero kung daghanan imong isagol mo resulta na siya nga i-ferment na gyud mo na nga dili maayo ang resulta kung ganahan gyud ta mo inom aron makaangkon tag maayong benepisyo kana may daghang baligya biya sa merkado sa karong panahon na daghang kay uba daghang grapes ang uban na gani tanom gyud maayo na siyang gamiton. Kung gusto kitang mainom og kanang ilimnon,
Pero kung kanang ilimnon nga itong imnon, gi-permit na makahubog na gyud, kanang uban nga makahubogan pero lahi ang resulta. No, lahi ang resulta. So dinhi ang mahitabo kay galaan katong mga moinom gyud tag-as ang presyon sa ilang dugo, unya dugang pa niini ang alkohol nakit-an nga makadaot, di ba? Mutaas ang presyon sa dugo, unya ang alkohol nakit-an usab nga makadaot sa sirkulasyon, sa pagpataas sa atong presyon. Matud pa sa mga pagsusi, musangko sa 30% ang pagtaas sa presyon sa dugo nga adunay relasyon, adunay kalabutan mahitungod sa alkohol. Mo kini nga mga dili maayo nga mga resulta sa alkohol kay galaan, kay kita gud usay ganahan magitang moinom. Ang ato ra gyung hunahuna mo inom. Wa kita maghunahuna unsay resulta sa human kita makainom og alkohol. Ato kalipay ra man gyud. Labi na naatay mga kaygalaan, ini kahapon gikan sa trabaho, tagay-tagay dayon. Mahimo tag mga sumsuman, unya maglami na gani, sige na magdugang, di ba? Inom ta karon usa lang ka botilya. Unya kay ini kahuman, naana po yung adugang pata, dugang nasab. Hangtod nga kadugayan, maabot naggabiing dako, sige na og inom, ang resulta banha na. Nga naman, kay matud pa sa pulong sa Ginoo, ang bino maoy tigtamay. Ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan. Kanang mga taong hilumon, perting hilumona na. Pero makainom na gani, perte na yung banhaa. Di ka maong winning list, magkinat sila na. Di ka maong magtinagalog, mag-Ilocano na. O baka matingala ka. Resulta na mo, ingon ang bala kasulatan, bisan si kinsa nga masayop, tungod diining alkohol, dili gyud manggialamon. Tinuod gyud na kay galaan. Ako ginang na-experiensyahan. Doon namin kaniadto gitawag og Farmers Association. O niya, nama ko'y basakan gitrabaho kaniadto. Naghimo mi og tigom. Ang among amo, ilado kayo sa lungsod. Unya tungod kay daghan namang bisita na puno naman kay tanang mga mag-uuma diha man. Ang among amo nga mo'y tag-iya sa yuta nahubog. Unya kay ilado man siya sa maong lungsod. Kay asesor man siya. Pagkahubog niya higala, nangihi siya at tubangan sa daghang mga tao. Nabay, edukadong tao mangihi at tubangan sa mga tao? Lisod kay na una-unaon. Pero nangihi siya at tubangan sa daghang tao. Unsay resulta? Ug unsay hinungdan nga nahimo to niya? Tungod kay hubog na siya. Mawa gyud masayop ang Ginoo pag-ingon. Ang bino maoy tigtamay. Ang maisog nga ilimnon maoy sabaan. Bisan kinsa ang masayop tungod niini. Dili gyud ka magialamon. Bisan unsay imong profesyon, bisan unsay kahimtang sa imong pagkatao, madisgrasya gani masayop ka tungod sa ilimnon. Di gyud ka magialamon. Dili gyud. Mga atong pamalandungan ang dili maayong resulta may tungod sa mga ilimnon. Mao nga ang giingon sa Ginoo kay galaan ato namang nadiskubre ang dili maayong resulta may tungod aning butanga, aning alkohol. Nag-ingon ang balang kasulatan, kung gusto kita nga adunay kausaban, ingon siya, pangayo kamo ug magadawat kamo. Mangayo ta og kahibalo sa Ginoo kay galaan. Aron ang mga butang nga dili maayo nga resulta sa atong pag-inom, aduna na siya'y solusyon. Og siya nga moari kanako, dili ko gayon isalikway. Kung doon na tayo suliran may tungod sa pag-inom, gusto na tang muundang
wa ta masayod unsaon na to pag-undang ang Dios andam muhatag og tabang. Basta mangayo lang ta og tabang niya, mudawat siya nato, muduol ta kaniya, kay ang iyang ingon, dili gyud kaniya isalikway. Okay, daghang salamat Brother John Binundo sa dugang nga mga kasayuran may tungod ani nga atong topic karon. So sa madaling istorya mga higala, naamanggoy mo ingon na pwede man mo inom basta gamay ra. So ang giingon gyud diri sa bisan sa mga doktor o sa mga nakahibalo sa mayong panlawas, mga epekto ani nga isog nga ilimnon makadaot gyud, dili gyud ta patilawon ani bisan gamay. Dili po nato moingon na basta gamay okay ra, kay gamay magsugod man gyud na sa gamay. Usa ka tagay lang unay hantod sa maanad na ka, hantod sa ganahan na ka, hanggang matawag na ka og ma-alcoholic na ka. Ngano man ang lawas mangita naman. Ang hinungdan inom ta gamay ra kay panghugas ba sa atong tutunlan nana. Kapoy man kaayo. Pangulis kusog. Ana, so daghan man tay mga hinungdan, daghan man ta. Pero ang alak yun mo giingon sa atong higala, no? Ating kauban re, ang bino usa ka tigtamay, ang maisog nga ilimnon mao ang sabaan. O bisan kinsa na masayop tungod ni dili man gialamon. Ano man kay mawala naman ta sa atong normal na panghunahuna. Wala na tay pagpugong. Di na ta makasabot kung say maayo o kung say dautan. So mao na mga higala, hinaot na inyong nasabdan kini nga atong topiko karon, ang pagpamalandong sa maayong panlawas. O kami nagpasalamat na kamo padayon na nagapaminaw niining atong programa sa matag buntag. Liban lang sa adlaw nga Sabado, dili ninyo mapaminawan kini. So sa sunod na higayon mga higala, uban ta sa pagpaminaw daghang mga health tips ang among mai-share sa inyo na makatabang sa atong kinabuhi, sa atong mga sakit kung doon na tay mga sakit. So sa dili pa ta mo padayon sa atong ikaduhang programa, atong paminawan ang mensahe sa awit. Sige lang og saad-saad nga moalagad sa Ginoo, apan naabsan hinuon sa kamatayon. Wala na'y kapuslanan pa ang mga katigayunan, kay sayo ta naman mo paingon. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhata, kung ulahin na wala'y kapadungan pa. Sige lang ang pagpatuyang pag-ugmad sa kaugalingon, nahikalimtan nga doon na pa'y buluhaton. Nagandam para sa unahan, apan karon gibawian sa kinabuhi nga unta iyang gipili. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhata, kung ulahin na wala'y kapadungan pa.
siya talahuron. Wala gyu'y kalainan sa mga taong kakaraanan, nga ni Jesus sila napalgan nga nakulangan. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhata, kung ulahin na walay kapaduman.